Ikaw ba, sigihan ko ni mo sa lipod eh. Pagpangumpanya sa dako, imo ko sa lipdan. Deka. Sa pati pag kurimawa gini mo eh. Ilam mas kurimaw. Sa wakas! Ako na ang mayor, ha? Salamat kaninyo maging sakupan kay inyo jud kong giuban na sa pagpangampanya. Way problema, Mayor. May problema, Mayor. Safety ka rin namo, Mayor. Salamat. Sa panahon karon nga ako na ang mayor sa atong munisipyo. Madayon na ang atong pagpangurakot sa gobyerno. Tiguang! Wow, Tiguang! Tiguang! Gaya po. Tiguang ali. Kisay Tiguang! Oy, Tiguang! Ayaw lagi kog tawga og Tiguang. ang angin mo itawag na ko si Mr. Ali. Sos, mura masanong kag politiko eh. Bisag na ah. Muingon ang gyapon ugwa. Oh, tuod no? Hapit naman day tuod ang eleksyon. Mauna diha, tiguang na gid ka. Kay wa ni kay halos kalibutan. Tiguang ba uroy? Maudi ay nang ang krasada din ha sa gawas. Ilahan nang gipangbakbak nga tarong pa kayo. Unya, ang mga lubak-lubak, wala nila tapak-tapake. Bungot sa oko. Tarong ba na? Dili lagi na lalim kay sila. May ayo kini mga politika. Kay kitang mga batanon nga tiguang. Dili lang kita nila hunaon. Pasagdan lang kita nila. Unsay hinungdan, mangutana tawag ngano kay inighuman sa eleksyon. May lang mo pasalig. Nya, inighuman, wag tango na. Way nahimong tarong nga proyekto. Ang tinuod bitaw, karong panahona, ari na ta makadungog og mga pasalig diri, pasalig dito. Maubitaw nga dili kita mo patutuo anang mga politiko kay sige lang pasalig. Unya, way katumanan. Karong mga panahona, ang gusto na kong madunggan mga kapasalig sa dagkong mga politiko, ang kanauntang hatagan tagbili nga mga tiguang dinhi sa kalibutan. Kana mauna nindot aron doon na sa tay mga kapuslanan nga mga tiguang ug batanon. Kana bang hatag bili ba ang mga puhon nga tiguang o mga mauton nga tiguang? Unya, ang gwapo sad nga unsa ilang mga desisyon nga mohatag silang mga plataforma nga ilag yung matuman. Kalima karong Mayo, atong iboto, Tatay Pisot pagka-mayor. Laki naman Ay, sa magkalimot mura na marong. karong Mayo, atong iboto, Tatay Pisot pagka-mayor. Tingog maron sa mga mulan saray siguro. Kalima Ay, karong bibigyan sa Mayo, ilan. atong iboto, Tatay Pisot Sugod pagka-mayor. naman ron. Ha! Oh, kamo diha mga katawan, kumusta mo diha? Ikaw ba ayaw sa sig ali kay ako may Ay, sorry, Mayor. ay kasuluyo kay bodyguard man mo. Unsa biya ni? Magali-alim. Papae sa kay papae pikas. Okay, mga katawan, so sos mayong adlaw kaninyo kaya anda man na dihang baluta. Anang katuang para sa apya. Mayor, bahala ni. Anda man imong alcohol. Alcohol sa diki. Magkiglamanor ba tang mga tao ron yo tagibaw na ni virus. Di ba? Okay, so ay mo kalimot do natay daghang mga plataporma ang kining tanang kining barangay adri. Uy, Oh, ay kalimti karong Mayo. Bungot sa oko. Kinsa man ning mulang saray nga ni Adri Pengon? Mo lagi niya. Nagsigit-singgit ra ba? Tatay episode for mayor. Episode. Mayor? Tawhan sa tatay ko ninyo ha, ay mo kalimot taon.
karong Mayo 19. Oh. Sige na, sa karong Mayo. Nagsugod na gid ang pamulit. Oy, karong Mayo tatay pisot for mayor. Uy, Wapo kay baron. tay mayong kuan niyo, Ay mayong hapon po diha, sir. mayong hapon kayo tay. May hapon siya. May hapon. Hapon yung mga tatay. Malaman no. Isa may nilansa rin eh. Tatay pisot. Si tatay pisot. Unya nya alcohol sa. Kaarti ba ni Mayor ha? Mauna diha. Wa pa gani mano ng alkohol na. Alcohol sa bodyguard, alcohol kay para safety ang atong kuan. O, O si panglawas. tatay. Tatay ko ni alcohol tay. Sus ka natay. Sus mo ni hunaon niyo tay nga ako nagunana jud to sa nagunana jud ko sa atong kaluwasan. Mana nga ay mo kalimot ha tatay pisot karong sunod Mayo. tuig karong Mayo. Oy, Oy, bodyguard taga ekra baluta. Baluta tay, para karong Mayo tay. Kalawa. Sa man eh si Tatay Pisot. Oh, tatay pisot pagka mayor na ako na Mo na atong mayor karon Bukod sa umabot upo, tay. pa di kayo matuli, sir. Kanang kuan mo gutay kanang kanang oo opay ko matuli. Unya siya. Panangitan yung muda og kapag ka mayor. Madayon gayud ni ang imong plataporma. Ay way problema tay way problema. So so daghan kay kog mga plataporma nga gibuhat nya ang kanindot sa kong plataporma ron kay priority nako ang mga tiguang. Daghan kay kog mga daghan kay kog mga plataporma tay nga kanang para ninyo. For example, kamong mga tiguang or mga senior citizen wala na mo'y bayranan sa tubig. Libre! Kini kanang Mas maayo na, mas kadaghan na maayo. magkukunik kadungog anak mayor. Kanang libre ang tubig pero wa man si agas. Natural, libre na sad. Wa man sa mo'y bayranan. ang ikaduha, ang ikaduha na kong plataporma, nindot kayo ni. Kay para gyapon ni ninyo. Unsa man na Oh, mayor? ang akong plataporma nga ikaduha, tanang mga senior citizen or mga kanang gitawag lag kanang pensioner, membro na mo or hatagan na mo nako og sap. Salamat mayor. Sa ato pa makahatag makadawat na kanang makadawat na mi karong hap na ini. Karon dayon, karon taon, di human ani atong istorya, hatagan mo nako dayon sa sap. Kana. Unya mayor. Ang Unsa man yun? ang ikatulo mao ni pinakanindot jud para ninyo sa mga tiguang. Unsa man mayor? Kaya kung karong umaabot eleksyon, ako ang inyong pilion ug ako inyong padagon. Ha, kamong matiguang himuon ta mong batanon. Basalig na kayo. Putarin mo. Kakinsi ko musuwat si mo pangan. Ako ka, kausa kalibo. Basta mao na itiman eh. Ang tanang tiguang basta ako lay butuhan, akong pabatanon. Unsa okay? Pwede pa baya ni aning nga mga ilan mo batanon pag Mo batanon basta ako na maglingkod sa atong munisipyo. Tuko na ba akong sugod? Grabe na na Sinta na ba ako? Kini akong hawak mayor nga murag ni bawog naman ni maayo. Way problema. Way problema na kay do natin daghang budget sa gobyerno nga ato nang mahatagag pagtagad ang inyong panlawas. Kana. Balik lingkod tayo, balik lingkod tayo. Ayo, Kasi karon mo adto sa misaunahan. So, dawatan ni ang inyong kuan kanang sap. Bodyguard, tagad sap. Tagad sap. Sap tay. Sap. Dara yung sap tay. Sap. Dara yung sap. Sap. Ato sa mi, salamat kanyo ha. Sige, Tay. sige. Sige, tay. Salamat sa inyo mga tatay. Uy. Sap. Sap nga Christmas man eh. Sapong man ni sa ilong. Mao gani nga Christmas. Bungod sa ug-ug tong mayura. May bugod to. Tinoon, Awa lagi daan nindot ba sa siya ng plataforma? Mausan. Ang nakarindot, kay kitang mga tiguang, himuon tang batanon. Bungot sa ukod ng tawhana. Butar ko ato, bay. Bisig ako, inunon ko tong akong gingon, nakakinsi ko mabutar. Sa ato pa niya, bay. 60 anyos ko karon, bay. Inig mamayor to siya. Pati batanon na lang ako, bay. Basta ako, ano 29 pa akong edad. Basta nito ta, kuyos na kaya akong diaryo. Pero iya ko pabatan. At ito pa mo anak ako. Bangas ka, bay. Bungot sa Buwag ka, bay. Ikaw ba, maisigihan ko ni mo sa lipod eh. Pagpangumpanya sa nako, imo ko sa lipdan. Dika. Sa puti pagkakurimawa, gini mo eh. Ha!
Ila mas kurimaw. Sa wakas, ako na ang mayor, ha? Salamat kaninyo maging sakupan kay inyo jud kong giubanan sa pagpangampanya. Way problema, mayor. Ha! Uban na May kita mayor, namo. safety ka diri namo mayor. Salamat, salamat. Sa panahon karon nga ako na ang mayor sa atong munisipyo. Madayon na ang atong pagpangurakot sa gobyerno. Mamawi ko sa akong gasto. Siguro ayo mi mayor ha. Way problema. Kamong tulo way problema. Kay mga kurimaw mong dagko. Siguro unta mong masipti ang iyong pamilya. So salamat ya Salamat mayor. mayor. Ikaw, Pagka ikay mo ako himuong tigbantay sa prisuan. way problema mayor ako. Himuong agad di ako kang BGGMP. Oh, BGGMP ka. Ikaw, himuong di kang NPA chief. Ikaw mo'y hipi sa mga Pwede NPA. ratanod mayor. Dili. Ayaw ilogi ihang ihang kanang sa posisyon. Siya mo'y hipis tanod. Ha! Imong sweldo. Salamat mayor. Salamat, walay problema. Imong sweldo 500,000 ang semana. Pero Jace ra imong adlaw. Ha! Ikaw, kay mo kong giubanan sa pagpangampanya. Magsabot nga ta. Salamat mayor. Ikaw, Oh, ako mayor. lagi. Ikaw lagi na. Ako ni kurimaw. Daghang kay salamat. Maayo kinagkadungan tabay. Adto to sa mayor nga, hindaog din siya sa iyang hindot ni Oh, plataporma. kay kung wala sa ta, mabutar di sa siya kadaog. Ay, niya raya opisina. Mao ni opisina niya. Maugin na yung opisina. Awa? Ay, oh. Agay, kasakit sa akong hawak. Oy, di nagkayuko. Oh, tanawa, si Tatay Pisot lagi yun. Mauna ni ang iyang unang paglingkod ng adlaw. At doon na to siyang opisina kay maningil ta si iyang plataporma. Sakta. Maugin na sa tuyo na ko. Uy. Uy. Ali mo tay. Dali dul. Oh, unsa may tuyo? Dali. Ay, Mayor. Oh, diri ka tay. Congrats, Mayor. Sus, daghan kay ari ka diri ka pikas tatay. Oh, Congrats, Mayor. Asa alcohol unya ra. Alcohol sa ko kay hinilemano mo nako da. Alcohol sa alcohol. Sus, ato yung hunaw-hunaon atong health, ha? Kay labi ng mga idadara mo. Salamat, Mayor. Okay, nga karon na daghang kay salamat sa inyong suporta kay tan-aw na ko sa mga balutas sa nibutar na ko dito kasagaran jud ang kong nadag-an tungod sa mga suporta sa mga ninyong mga katiguangan. Salamat, Mayor. May problema. Ikaw yun ang nidaog gumikan sa nindot ka ini mong pamlano pahina mong mga tiguan. Ingon na ko busa. Maubis daw mayor nga ni Ami kay sa imong gisaan mo hangyo unda minimo nga Kami lang una. Haos pwede. Sa tinuod lang no kay nanam jud ko ako na may naglingkod sa atong munisipyo. Gamay pa lang ni atong munisipyo kay wa pa man tay pundo. Wa pa tay makurap. Onya, kana nga akong gisaan yo sa una, ako ra gyud mayor nga ang saad o plataporma ako yung kumano. salamat sa amin. Unya, unsa may tuyo na Mo to? atik-tik ni mo mayor. Ay, kay balo na mo episode god. Kanay ko ang Mayor. Oh. Ni amagin may kay ni saad bang ka na mo nga na di ba? Kaming mga tiguang imong himuong batan. Balik mi mayor ba mao ginay among igiari. Ni amagani gid diri sapong Oh, sapong. ang ako lang ngi kwintas akong kamot. Pero di gid ko nimo malimtan. So karon di ay kanang naningil mo nga para mabatan-on mo. Mao gid mayor. Ibaw ba ka Mayor eh? Way problema. Aging tik-tik. Way problema kay sa ako pang ginaingon. Basta saad, ako yung tumana. Kisa may ganahan o pamilya sa Mayor ka ng ay palabing pa ubos. Another na sad ka pa ho yung tik-tik. Nya man kisa may gusto mo unang batanon, kisa may unahon ako pa batanon. Ay, siya Mayor. Siya? Basta lang, gusto ko mo saksi siya. Sige. Imo-imoon Mayor. Sige. Nya ngano nagsige kag yoko-yoko tay sakit imong hawak. Sakit ka niya kung hawak. Ayaw ka balaka. Ato na pa batanon. Ay, ikay kung nabay ha?
Mutanaw ko sa imong kagwapo, musunod lang unya ko. Gamay ra ni. Ilisdan ko ni dako. Ana. Kini. Oy, Mayor. Basig mo boto biya na, Mayor. Boto gyud ni kun di mo magtarog ko ba. Ako. Sa karon ikaw may una. Ako'y una. Gusto ka Mayor. mabatanon? Oh, gusto gid kay ko, Mayor. Sige, Kay sige, dugay-dugay na gid niya, wa gid ko mabatan. Oh, Sige nya magsugod na ta. Oh, sige, Sige. Mayor. Oy, kung sagod ni. Gunahan ka mo batanon. Oh, So karon pila imong edad? Mayor, gahapon pa ko nag-birthday, Mayor. 18 pa edad ako, eh. Wow, kana ba? Very good. Kabata pa man nimo. So karon ari sa tanim mo tay. Mayor. Ganahan ka batanon. Mayor. Pila imong edad? Akin lang 6. Pila imong edad? Mayor! Kinsi pa ko, Mayor. Kanang, nangyari ko ni Mayor. Kay magpasuporta ko ni mo o kini ang ini-skitcher man, Mayor. Kinsi. Kinsi pa mo. Nya, congrats na batanon ako. Mayor! Pupuntahan di ka pagka-SK. Oh, ya, ikaw salamat oh. Ay, kupti. Mayor, Salamat ninyo ha. Okay. So ang atong plataporma, daog na. Mayor! Kini ang klasa, Mayor. Sige nya. Unsa pa may inyong gihuwat? Inyong gihuwat ha? Dali.